Hello mga igsoon, kumusta? Welcome sa atong pamalandong karong gabi una. Alas 7:30 na sa gabi. I hope nga nakapanihapon na ang tanan. Og adlaw Huwebes, no? So para sa atong pagpamalandong mga igsoon, gusto nako i-share sa inyo ha. Usa ka adlaw sa dihang nagpakaon mi with my wife, nagpakaon mi sa among 1-year-old son si Z. So ako mo'y naggunit sa kutsara, naghungit sa iyaha, and then while nagkaon siya igsoon, by the way, kung kabalo mo ang 1-year-old nga edad sa bata, grabe kalihok. So lihok kaayo, and then ni-attempt siya og lingkod sa usa ka cartoon nga gamay. So pila ra may istorya ni lingkod siya igsoon, but sa iyahang paglingkod na-out balance siya. So ako nga nagtan-aw sa iyaha, nakuratan ko, diretso din ko og duol sa iyaha og gisalo nako siya. Og kabalo mo unsay hitabo igsoon, nalagpot ang pagkaon nga naa sa kutsara, kay lagi mas giuna man ako siya. And then kabalo mo unsay ang reaksyon, wala gyud siya kamalay-malay nga matumba siya or pwede siyang masakitan. Wa siya kamalay nga kanang ga-effort kay ko. Kaya ang nitabo igsoon, kay pag-catch na ko sa iyaha, na-out balance pug ko. So na-action po ko katumba hapit, pero may na lang kay wala ra pod matumba. So yung una na ang senaryo igsoon. Nganong ako ning gi-intro sa atong pagpamalandong, because I believe nga daghang mga higayon nga ing ana ta ang kinaiya para sa usa ka bata nga wala siya nakabalo unsa ang akong effort para dili siya matumba. So katawa lang siya, pero ako manamuna na nako tong dali-dali og salo sa iyaha para di siya matumba. Igsoon dagang higayon sa atong kinabuhi nga kanang nagtuo ta nga ang Ginoo wala mo lihok sa atong kinabuhi. Nagtuo ta nga hilom kayo ang Ginoo, say makahuna-huna atag naminaw ba ang Ginoo sa akong mga pagampo, or nakabalo ba ang Ginoo sa akong sitwasyon. Ingon ana siya mga igsoon, no? Pero sa atong pagpamalandong karon, gusto na kong i-remind ka igsoon nga ang Ginoo wala gayo higayon nga gikalimtan ka, gikatulugan ka, or nagpakabuta bungol ang Ginoo sa imuha. Naa siya kanunay, no? Nag-uban sa imo, nag-guide sa imuha. Naali mga higayon sa kinabuhi nga daw wala nimo ma-feel, wala nimo nakita ang iyang presence. Pero sa hilom igsoon, ang Ginoo milihok, ang Ginoo mitrabaho, ang Ginoo naghimog mga milagro sa imong kinabuhi. Tingali dunay mga higayon nga dili kayo nato makita ang iyang presensya, pero igsoon, I want you to know nga kung gusto nato nga ma-feel, gusto nimo nga ma-feel ang iyang presensya, paghatag og quality time sa iya. O nining mga panahon nga labi na ning panahon nga naglisod ta, nining pandemya karon, importante kayo ang atong relasyon sa Ginoo, quality time para sa iya, because diha sa atong mga pagampo, diha ta makapangayog giya unsay angay natong buhaton sa atong sitwasyon. Maigsoon ko diha ni Kristo, ang Ginoo galihok sa atong kinabuhi sa sikreto lang o sa hilom nga pamaagi. Kay kung ako gani mismo nga usa ka tawhanon nga amahan, nihatag og effort para sa ako ang anak, unsa na lang, unsa kaha ang Ginoo nga gamhanan sa tanan ug mahigugmaon pagyud sa tanan.
So sa imong tagsa-tagsa ka kinabuhi igsoon, sa imong kinabuhi karon, I don't know kung unsa man ang imong giatubang karon, I don't know kung unsa man ang imong sinati o gibati karon. I want you to know to hold on, be still, be patient diya sa mga pag-antos, sa mga kasakit. Kay I believe sa panahon nga nanginahanglan ka sa Ginoo, dili jud ka balibaran niya. Sangpit sa iyaha, gunit sa iyaha, kay naa siya andam sa pagtabang sa imuha. By the way, brothers and sisters in Christ, ako di ay si Alex Lim, o daghang salamat sa pagsunod ng maong video. By the way, kung wala pa ka maka-like or subscribe sa ako ang YouTube channel, pwede kang paki-subscribe na lang pod, no? Brother Alex Lim. Ayaw kalimot pag-click sa notification bell para ma-notify ka kung doon ako'y bagong mga pamalandong. Ug sa akong Facebook, pwede po nimong ma-search sa Facebook page nako ang Brother Alex Lim. Doon na po ko'y Twitter, no? Sa Twitter, Brother Alex Lim, ug sa Instagram. So, igsoon, kita-kita sa sunod na tong pagpamalandong. God bless you, brothers and sisters in Christ.